Gisak si ay. Salam na. Uy. Ha? Si Dudung Gia nih. Live nih live. Busuk na ka daong? Dong? Busuk ka daong? Kung anak ko busog. Ida-ida deh pa? Alah. Wih. Kulangan deh siya. Wih. Paginay. Dakda ka. Isa po rin ito niya. Naiba ko sa ari obo. Keng kuha na. Ila mama. Ah. Kaon. Kaon siya guys. Oh. Kaon siya. Bukog. Sa baboy. Si? Ha? Siya hindi nakalingawa sa gitsa-git sa inahan. Shout out to 1 million viewers. Mga onta. Na mga onta. Mga onta. Mga onta. Unta baboy. Salam nagikaon ng bata. Uy. Salam nagikaon ng bata. Na ba? Salam nagikaon. Salam nagikaon ng bata. Uy. Se. Jus. Guas. Gus. Salam nagikaon ng bata. Hi! Vloggers yung papa. Lami. Ayo ka be. Nang sama tapo mo, ito gawin, nagkabugaw ng iro. Se. Ulo pa lang engine. Na, Ayo ko. sila, uy. Ito na yung sulo ng iro, ah. Hindi, naimuha na kung bukog. Kalibutan. Kaya gilata sa pa riyan sa sana na pananap mo manapa. Ikaw ka, nila, di na ba ka? Kunutan, magkita ka ron. Magkita ka ron. Ikaw mo sulot? Kunutan, magkita yung lagay mo. Lapok-lapok manggol. Sunod na utak gud kay diri wa na taga na naogong. Kapag lapok-lapok na rapo. Rapo. Ako nga to ay mamang rapo mo ko.
Balon? Ang tawag dito sa ano? Dawa. Ikaw mo ito nagatago. Ikaw mo nagatago. Ang tawag dito sa... Orange. Ito sa mga ito. Hmm. Basa na siya dulo mo. Dulo mo ba? Uga mo guli. Mo ni ang ano. Uli ko nung naman. Ang kanta ni isa. Mauro niya po. Ay, harap din lo. Yan na sa ito na ba? Oo ba? Ang ano yung gagawin. Ni, nilupod. Awa! Nilapod si Owa. Awa! Manaka-vlog. Hey guys, welcome to my Lubot vlog. kita mo. Kita mo lubot. Sige na. Nag-vlog ka? Ha? Nag-vlog din ka? Wala. Okay. Hi guys, welcome to my vlog. Okay. Please subscribe, like and follow and share. Don't forget to share. Okay, oy. Oy, ay, good. Magbuka. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys! Thanks for watching. Don't forget to share and follow. Hi! Do not forget to like, subscribe, and share. Ako, love, si Johnny. Johnny Beer, Johnny. Ah, isa dong. Noob. Johnny. James Tan. Pundok yan. Noob. Johnny. Hello, shout out James Tan. Johnny. James Tan. Miss Papa! Johnny. Miss Papa! Nag-vlog na si Papa. No, Papa! Miss Papa! Gawin ka ang ulam mo. Tayo itulog. Ayaw, tulodong. Mayang. Itulod. Itulod. Tayo itulog ah. Tas kuya, wala vlog pa kuya. Ali na. Kuya, no, kuya. Kuya. Dali, ate. Agay. Uy. Gulong, Johnny. Ay, ang balon din. Click the like button. Like button. Click the like button, guys. Nag-fog dito, fog. Nag-fog. Malamig dito. Malamig ang panahon dito. Oo. Malagay. Malamig, guys. Simstan, taga saan po kayo? Ayaw daki ang dong. Ayoko na dong. Ay, sambal. Manggod mo. Ito taon kaya. Bagsagay na. Ay, dako kay. Dapat siya. Hi guys, welcome to my vlog.
alam dito guys. Yes. Ito si Johnny Johnny. Ang katong anak ni Joel, kami niya ito. Oh, ini ato. Asan pala niya? Tito. Ikaw kaw. Adola? Oh. Dollar dito. Katong bayo na may pagka-asa mo. Asa to? Ito yung nga, si tabi. Sino yung bayong? Bayo ko down. Tabi lang. Kumiwang. Kuha itong pastor Bin Goro. Diyan sa Cebu. Taga Cebu to sila. Binuhi ito niya. Nagidala nila sila. Pution. Oh. Ayaw ko. Wala ko kakuwag. At inahan ba ito niya? Sa? Oh my God, ala. Kita niya. Base ito. Ginahanap ko niya eh. Ikaw si Pastor Vic, ihat ang asawa itong ulang-ulang. $20 million viewers. 18 million viewers. Shout out. Tula, kung bata oh. Kung bata. Gikan mi Thanksgiving kayaw kaw. Kapoy kayo. No, kapoy ay kapoy dodong giyani. Kapoy daw. Kapoy busog. Busog. Kapoy busog. Shout 1 million. Shout out. 19 million viewers. Bagsakan ka kay lagyan kong jacket. Kani si James Tan walang mukha. Hindi yung profile walang mukha. Content creators Dodong. Ah. Vlog ka daw. Do. Oh. Ano dong? Oh. Uy, 22 million shout out. Galing kami Thanksgiving guys. Bata guys. Ano? Kapoy na sila, kapoy. Tudong no. Libot-libot Johnny. Kita TV. Libot-libot siya guys oh. Libot-libot. Nah, now. 30 million viewers. Noob, Jameson. Saan po kayo? Saan po kayo? From where are you, Jameson? Jameson, from where are you? No, kung bata oh. Kiat siya magulang. Kiat sila oh. Ang ulo. Kuya.
Apel dyan ni Ronnie. Ay, ito dito, Ronnie Square. Gumansa. Dog. Hello. Hello. Nasa mana? Nasa man? Nasa mana? Ha? Nasa ka? Nasa ka dong? Nasa ka dong? Nasa ka? Ano masabi? Isayaw, dance! Dance! Dance, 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 da da dan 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 dan. He dance, dance. Da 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 dan. Dan, si dance, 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 dance. Na Ginoo, ipakon sa tiyan ako ang imong gahom. Ani ako, utli ako, ugas si Ginoo. Mao kini ang hilak sa sulod, kasing-kasing ko. Ginoo. Hindi dong. Ako anak eh. Ah. Anak ay. Bro. Hello. Sige. Yeah. Ayaw pala wa. Ayaw pala dong. Bagsakan kayo deh guys. Comment. Pwede kayo maglapagan ng bahay nyo. Lagyan ko ng jacket. Taasan ng bahay, pwede. Comment down, bagsak yung bahay, lagyan jacket. Tapos James, lagyan ng jacket. Lagyan natin jacket James ha. Okay. Okay James. James. Oh James. Lagyan na kita ng jacket James. Pwede ka mababa ng bahay mo dyan para bigyan ka ng regalo. Ako wala akong regalo natanggap. Ito regalo ko. So, regalo ko. No, regalo. Mo na regalo na ako. Mo na regalo na ako, guys. Mo ni regalo na ako, guys. Mo ni. Mo ni regalo, guys. Mo ni. Mo ni regalo, guys. Hello. Anong masabi? Anong masabi, Dodong? Ano masabi? Na, Papa. Mama. Lolo. Lolo. Titira po sige lito ko ay. Titira po sige lito. Non. Titira po sige lito. Si titira po lito bata ay. Vlogger na tayo binabista. Content yung mga
Ah. Na. Mengumpay siya, mag-iyar. Oh. Siya. Naman. Siya. Lima. Siya problema. Ha? Siya problema ni mo? Ha? Siya problema? Nung masabi? Pahinga sila guys. Lolo niya guys. Auntie. Guys. Shout out 16 million viewers to the world. Thank you visiting my munting bahay, Blaugaw. Hello. Thank you, kaibigan. Guys. Lolo niya guys. Lolo na nila guys. Bye-bye. Bye-bye. Lakaw mo si Awa. Lakaw na. Problema. Ano man ang mata ni mo? Ano na? Ano sa mata? Ha? Layak ka yan. Ano siya ka? Ano siya na? Kay tuknaw dong. Guys. Tuknaw kong tiil dong. Dodong nabigan, Dodong. Yan. Nabigan, Dodong. Dali daw, Sarap na kiyan. Away kuya. Yusuf ka. Yusuf ka. Ya. Mare. Hello. Kiyan ha? Nga magkiyan? Didong.
Dali, lagas-lagas video dong. Sige, sige. Lagis video. Dali dong. Oh, ni. Boy signal. Nah, good. Good. Cari dayo. Hindi mo pa ko anilo, sige ka. Kahulod ang salog ng mga. Hindi mo pa ko anilo, sige ka. Kahulod ang salog ng mga. Oh, Pero si Dalgal? naraman? Salamat. Oh, koyong. Ay, magbahugon na. Gurugobi na. Ay, Tawon niya lang. Bili na yan. Ayaw, lapok-lapok. Ha? Ayaw, lapok-lapok yan. Ha? Ayaw, lapok-lapok yan. Yan. Ayaw, tunog sa yan lang, ha? Okay, dagan. Okay, dance. Yeah. Uy. Dance. Okay, dance. Oh. Mga gan? Dito na kung ay kinalo ka Okay, dance. Dali. Dance. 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 Okay. Halo, dance ya. Nababayan Tinjil. Bye-bye. May kupalik na kukit mo. Ha? At dapat to, vlogs pa ka na. Dali. Dali, dance. Dali. Buban siya. Mugang bola ma? Dali. Dance. Okay, dance. Hoy. Dance. Yan eh. Uy. Dance. Semangat ay! Mama. Hawa! Pada ka papat mo. Tadi kan mo? Bata dong. Bata. Bulung. Dong. Bulung kali dong. Dong. Dago ka kali dong. Bulung. Halo. Tumbay. Biar kau mangita tumbay yung payong niya na sablay ko sa kahoy. Saan ba yan ha? Ano titumbayan na to? Imo giulman? Oh. Oh. Sa kahoy may kahoy sa tubangan. May sinitas. Oh. Makita to. Ito. Kita to nila. Oh. Dali. Dong. Laksanti ka dong. Sige na. Laksanti ka. Sige, tuk na. Sige na. Laksanti ka. Na. Takan. Gina. Dili. Na. Dong. Dili. Dong. Tutok na, naman mo dali. Ay, lubot. Kita lubot. Lubot. Kita maglubot. Kita ang lubot dodong. Na. Dali. Na. Tama na. Ha? Basa na. Ano siya mana? Ha? Plus kay. Eh. Pasang. Eh. Plus na. Ano ba? Wala masakit. Dito. Wala na. Skit. Abi, hindi na, lolo. Oy, ini na lolo na. Kalolo ni. Basa ni. Tay. Tikman na tigit agad ba? Tanda. Ha? Ay!
Jisa, nultig dila mo to si Jisa. Ha? Nakapanultig dila. Dila. Dila ba? Kina dili masabtang pinulungan ba? Ya. Di magkano nga tong bagol? Nultig dila. Ada. Wala naman to siya. Oh. Kabalo naman to siya. Oh. Tadong. Halan hukas bata dah. Dek. Ngomong bata dak tu lawas. Puri bayag. Ngomong bata. Tugnaw. Ha. Butan ni ani sa. Ngada. Tugong ko na. Ngomong bata. Guys, tugnaw kay dre guys semua guys. Aning amuha guys. Kuha na siya mangyong. Sakop ni sa Plagatasanon. Gihulngan Negros Oriental. Kuan kaya guys no tugnaw kay dre semua karon panahon na guys. Guys. Mention na ko ngalan ito. Ay. Special kong ngalan guys. Hey man. Ha? Oh, tindog ta mo. Wa mo tindog. Buka, ako na to, tay. Nang buyo ka na to? Oh. Guys. Mo ni among kuandre guys, maglungag mi guys muna guys oh. Native cook guys. Native lungag guys ba? Native lungag. Mo ni guys. Umuang kahimtang guys ba kanang native lungag guys ba? Mana guys. Kuan lang ta, magpakatutuon lang ta guys. Dili ta magpakaroon ng dato guys ba. Kanang tinuod. Dili magbinotbot. Mais man ni guys. Ito na sugkayon guys. Tugnaw kay dre guys, semua guys. Mais. Nami dala nga kuan guys. Sudan gikan sa Thanksgiving bay tagaan ni. Moy muang isudan. Karon guys. Dili na binotbot guys kay live na guys mo na imong kahimtang guys oh. Wa pa nimo human kuan wa may kusina guys. Dini lang ta na guys oh. Guys. Nauwi kaya guys. Dini lang ta ni guys kay kusog kayong hangin guys. Kusog kayong hangin. Oh. Kusog kayong hangin diri guys. Bugnaw kayo. Nahon ya. Muna guys. Native nga lungagan guys ba. Kabilya. Kaya baga na guys oh. Baga. Init kaya guys. Init kaya. Ito guys, napumitanom guys nga. Kanang ay kung manok guys oh. Kung manok guys, ulan sila lauya. Nabasa taon. Guys oh. Kal guys. Busog kal. Naputay sa yuti guys. Ano mo rin sa yuti guys oh. Muna guys. Sa yuti guys. Yeah guys. Tugnaw juga diri guys. Ang panahon guys. Grabe diri guys. Tugnaw kaya guys. Na. Kisa man? Tutup. Ha? Sipkon ba pasor ni ri ba wam tiba sawa na no? Mama? Hello kunya. Hello kun. Hello na siya. Mahal na siya.
Ay. Guys. Guys. Bato ito guys, autumn. Ada to, uy, may mamigpit ko to. Ada to yung mga balahag ko. Ampun to niya tong ano kan? Ampun to niya no. Diba? Uy, nawat lagi nagpanta. Ang laki na pa Tumini, minit-minit. Taka. Ano po, taga-sibo mo kung sabi niyo? batanon. Butanog nga. Taka si Buto gikat dala unto nila. Sigat to toy. 1 million viewers to the world. Shout out to viewers to the world. Binako kami pa yung mga to dito sa itong taga-tinungan. Kisa may hatod dinay. Alain ko rin ito dato. Kapoy naman kaya mong uli kaliro, bugat kayo itong mga kamisa, bangko. Asa po ito, di pangmuat nito mga bangko, lamisa sa karero. Ito barangay. Adis Plaga. Alain-lain to, masilingan nila. Barangay. Kisa may sakyan na to multigat, pwede ka Murag kuanto. Itong tricycle, sakyan na binire. Mo yung moto dito sa katuna, pasakyan na ito sa series. nya. Ito sa Ah, katuna. tricycle. Sakyan na ito sila og kuan, kinang tricycle. Gikan dito sa balog ka pa doon to? Oh. Kaangat na ito? Wala ba kaangat buguro to dito sa kansalakan nga. Porti mo to ka, angat mo na dito. Di ko to kaangat. Oy, ano ganito. Uy, bulo ko daghang ko sila. Ngiusap to ka ba? Katura. Ha? Katura. Kikarig unay. Tingasan ko na. Sala ka. Tugong lasa. Hmm. Dito ka daog, uy. Hindi ko naman to kadaw guro. Eh, angaton mo. Tulog dito. Angaton mo kita kansalakan. Ang panugan. Ya, pila to. Marag siyam siguro to. Pulo ba to? Nayapil bata. Ang ganalamit panugan tulong. May mo niya pinausol na kao mo. Tulong kita kung siya. No, pangugan guro to. Karere, butan. Wala niya. Ay, sige. Sobrang lamig ang panahon. Sobrang lamig ang panahon. Wala kaming ilaw, guys. Ang dilim dito, guys, oh. Asa butas yan. Grabe siya dito. Dito. Ligo si Kulan. Ligo si Mira. No, Brajer. Imong bata, Brajer. Ligo Kulan, lipay ka siya. Dito siya og sudlay ka hinapaya. Kayo. Siya mga sudlay. Kaya mo lang ni sudlay. Laban lang. Wa na, sudlay hinapay na kaya buhok dere. Ito yung sindag ha. Ito, galapok-lapok ka pa rin no? Yan, kuriton sa tikaron. Nan, kuniton juga ron. Kuniton. Kuniton sa inahan, guys, kung bata, guys. Kuniton. Tugnaw kayo, guys. Karandong. Ang aming lugar. Balis na ko yan. Hiyo yan. Kian. Ready? Oh, kana. Wala ka masabi? Tao. Yan. Yan. Puno ka dong.